Yung kap. Daakinin kap. Pagpaagasap ko man kap. Diba si Kadji, ikuay di. Yung kap. Malamdarak taro ba may si kamay nga dinapan din. Sugaro daman hindi saksakitik. Garo din kap. Nya jay. Ibukot ko. Sa sakit. Nawarikrik nga sakit. Ibukot ko. Tugaw ka. Oh. Dahil paglikod ka. Kinamanaw, Adu kamanaw na. Sige kap. Nga bati marikrik lang ka di? Nagatil angs ka na. Nagsakit ata. Bukot ko kap. Sige, naglikod ka ta orasyon ang tamay niya ito. Ang tamamuan di. Tanong awanti orasyon. Sige kap. Sige. Rain, go away. Come again another day. Oh, ano taman? Dati kailangan da. Dadaw-dawatin da. Kanya nga kap. Dadaw-dawatin da nga kwa. Amo nga mayaw awat kami. Nya aja kap nga. Ato yung nga pagagasta, libre ato. Ay libre may garod ka na agbayad na taya. Ay nang nagbayad pero di kailangan dalang di kwa yawas mo. Kanya nga iyawat ko kap. Bumatang nga ti kwa lang. Di duwang arim nga pandikoko. Pandikoko nga. Win duwang arim jay. Duwang arim lang. Duwang arim lang. Tapos may isa nga 1.5 nga royal. may isa lang. Win. Tapos may isang atang orange. Ipangyapan na kay kap. Suno alas 6 ti malim. O win alas 6 di pagsabat king kwa di lumnid ti init. Di pagsabat sipgit kin lawag nga kunada. Amujay kwa mo di kuman mi. Win kap. Di kuman mi di igid na di ti pungdulog jay. Da pungdulog jay. Jay di sumlang ijay. Di sumlang ijay no ka. Magasan no ka ati likod kun kap. Win magasan eta matik diatan. Sige garud kap, agyaman Oh. Thank you kap. Sige. Thank you. Thank you kap. Oy. Yeah. Sana'y ulitin mo.